Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya nga atong idalit kaninyo nga pinada sa usa sa atong YouTube subscribers nga si Linda. About kini sa gugma og pamilya. Sigurado ko nga daghan makarelate sa mong istorya. And by the way, atong nadiskubrihan nga wala pa'y mga nakasubscribe diha. Og sa mga nakasubscribe na daghang salamat. Pero sa katong wala pa, unya nagsige na og view nato, naglantaw nato, mas ma-appreciate yun nako og samot kung mo-subscribe mo og mapalambo nato ang ato ang YouTube channel. And also, kung mo-subscribe na gani mo, i-click lang sa ninyong notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit kaninyo. O sa mga nangita sa mga daan nga istorya, pwede sa nanyo makita sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe na lang po o i-click ang notification button. O kung kamo mismo ginaan mo nga mo-share sa inyong kagaling istorya, pwede nanyo mapada sa papajoesuperb@gmail.com or i-check niyo ang video description below kaya naa dito nakasuwat ang atong email ad. By the way, pasensya na gamay kung medyo pagaw-pagaw ang atong voice kay nato ning pag-eleksyon nga nainitan ta mga kaigsunon mga ka-dear friends, and I'm sure daghan magka-relate diha. So, samtang nag-relax-relax mo or sa mayong gibuhat karon, nakiguban mo kanako, let's enjoy the story of Linda. Diri lang sa tong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, may adlaw nimo og nagampo ko nga maayo ra ang imong kahimtang. Apil na ang imong pamilya. Ako di ay si Linda, 68 anyos na ang edad. Nataw sa usa ka probinsya diri sa Bohol. Pero karon nagpuyo nami sa Sugbo, kuyog sa Kumbana. Usa ko kinahan sa 5 ka mga anak ug apuhan sa 10 ka mga apo. Nagsulat ko nimo dili lang kay gusto ko nga ipaambit ang akong kasinatian, pero para pud ipakita kung unsa kakusgan ang usa kinahan, asawa ug anak nga naningkamot aron lang mabuhi ang iyang pamilya bisan sa kalisod ug kakuwang. Natawo ko niya tong 1956 sa probinsya sa Bohol, usa ka lugar nga nindot ang kinaiyahan ug ang mga tao mismo sad. Pero daghan pod ang mga nag-antos sa kakabus. 5 may ka man nagigsuon ug isip ka magagwangan, daghan gyud ang mga gasalig nako sa among pamilya. Kasagaran sa among sudan kay saging, kamote ug uban pa nga mga lagutmon. Panagsara gyud mi makakaon og kanon nga humay. Kung pista lang gyud, makatilaw og karne, tinuang manok, o uban pa nga mga pagkaon nga di na mo pirmi nga matilawan. Kung dunay mga panahon nga maginusara ko sa amo, makapahinuktok ko kay ang lugar nga kunadak-an napalibutan man og basakan sa humay, pero nganong dili man mi makakaon og humay nga kanon, Papa Joe. Pirmi ko makadungog sa kong tatay nga mag-ingon nga, kay bawa mo nga kining nagpalibot na tong basakan kipalag-iyan ni sa kong mga ginikanan. Maniga dayo na mo mga mata sa kalipay, Papa Joe. Kung mauna tay, dato di anta mo sa una, pangutan ako pa. Dili man matawag nga dato, pero naagyon tay kaya nga akong mga ginikanan kay daghan sila basakan. Og sa kong nibawaan pod, napagay ko mi dakong tindahan og kanang hardware sa unas tagbilaran. Unya tay, nganong napobre man sila? Pangutan ako pa, pag-usap. Mutubag din si tatay nga kining nga linya nga dugay na nakong nadunggan nga lagi kuno. May kaya ilang pamilya sa una. Pero nisud kinig usa ka relihiyon ug dili lang nako isulti unsang relihiyon na. Basta usa ka patakaran sa mong relihiyon kay dili kuno angay magtinir og katigayunan o bahandi dinis kalibutan. Kay mao kuno gyapon. Hapit na matapos ang kalibutan.
magubat na kuno og end of the world na. Ang angay nga buhaton sa mga katigayunan kay ibaligya ug itabang sa mga katawhan ug sa ilahang simbahan, Papa Joe. Mo na ang history nga akong pirming madunggan sa akong tatay nga gisayangan kay ko. Sa akong unahuna, kung wa pa nila gipamaligya ang ilang basakan, siguro naami bahin ang akong tatay ug unta nami kaugalingong basakan nga ugmaron. Naka-harvest na untamig humay ug dili mabulos sa humay nga kanon. Permi na ko madunggan sa akong mga ginikanan nga musulti nga wa dya mo. Pulo nga hangtod karon nakatatak sa among hunahuna. Wa dya mo. Pasabot ana, wa na gyud. Mao nilang nga tubag kada mangayo nga kumanghod nga si lalay ug lugaw nga humay. Ang akong tatay Jaime makamaw siya managap. Makamaw pud siya magtanom-tanom ug mga lagutmon. Ang akong nanay Sheila mahinhin kaayo maglihok-lihok. Hinay pud og tingog, sobra kabuutan nga di gani makamao mamunal sa iyang mga anak. Namong mga anak, Papa Joe. Di ko na ko malimtan itong usa ka adlaw nga gusto untang muuban sa merkado si Nanay Sheila nga tukang tatay Jaime. Ay laguban Sheila kaya makagasto lang ta. Matud pa ni tatay nga tukang nanay. Dili man ko magpapalit Jaime. Muuban lang ko kay malipay naman lang ko magtanaw-tanaw sa mga tinda. Ayaw na lang lagi. Pabili lang din ni sa ato kay dadan lang ako kagputo og si Kwati ni Guli. Matud pa sa akong tatay Papa Joe. Amot lang po ganon di pa kuyugo ni tatay nga kung nanay nga gusto man nga mutan na og mga tinda-tinda. Kay lagi tibok kinabuhi niya naaaragyod sa bukid. Nagsigi og katiman og mga bata. Tungod kay buutan man kayo nga kung nanay, wa lang po siya namugos og kuyog sa akong tatay. Nagpaabot na lang siya nga mabalik ni kay kakauno na kayo siya og puto nga tapol nga parisan og sikwate. Lamian kayo si nanay anang pagkauna. Hasta na po ming mga managiksuon kaya lagi tagsaraman in taon mi makatilaw og lami-lami. Kanarang masurtihan si tatay nga naa siya'y madawat nga sweldo kay naa siya'y napanday nga balay. Makamao man po si tatay mo panday pero kanang simple ra nga mga balay. Kanang pinubli ra pod nga style nga balay, Papa Joe. Nagabian na si nanay og pinaabot sa putog si Kwati. Nakatog na lang pinaabot akong mga manghod. Akong mga maguwang nilahutay og mata. Wa ko natug kay gusto ko nga nigabot ni tatay mas dako nga akong bahin sa puto. Ang matug man gud, gamay lang masobra ining mata. Kaming duha si nanay nagpaabot kang tatay hangtod nga nilapas na lang ang tungang gabi. Nag-inom na pud toy mo tatay nimo, Linda. Ay nantog pabuta ay mga tug na lang ta. Matud pa sa akong nanay. Butan man ta akong tatay. Walay question sa kabutan. Pero mauli gina kung makagunit og kwarta. Unya na mga hagad og inom, madala siya og inom, unya ang kwarta nga para unta ikumpra og mapalit na noon og mga pagkaon mapalit ra sa tuba o bahal. Buntag nang nabot si tatay og nagsusupinday pa nga naglakaw paingon sa mambalay. Kauban ng iyang amigo nga hubog pod pareho. Giagak nila si tatay pero pareho silang mga hubog. Sila, akong giatod si Jaime kay di na makalakaw. Matud pa sa hubog ng amigo ni tatay. Good morning Sheila. Matud pa ni tatay nga to sa akong nanay. Basta mahubog ni si tatay kay mag-English dayon siya. Naagyo na siya yung mga in-English nga magawas ra og mahubog. My beautiful wife. Di ara ang imong puto o dawata. Matud pa sa hubog na kong amahan. O gidawat ra po ni nanay ang plastic nga wa na magkanimao. Nadugmok ang puto unya ni sagol na sa buslot nga plastic sa sikwate. Gisimot ni nanay ang puto og lain na kay baho. Panos na kay kagahapon ra sa udto pagudto na palit ni tatay. Hapit na magsumad. Sud sa iyahang bag ang puto. Gibunal ni nanay ang plastic sa puto, ni kagay sa yuta Papa Joe unya nakita na kong nihilak si nanay og nilakaw sa layo. Ingon na ni pirmi ang buhaton ni nanay og di man gud siya kamao mangaway. Igo ra siya muhilak. Dili ni first time na tabo. Naanad na gani ko unya ang di na ko ganahan kay ug manluot si nanay, mulayas siya. Unya ako nga kamagwangan mo'y mahanukan sa responsibilidad, pagbantay ug pagpakaon sa akong mga manghod. Kung mahawasan na si tatay, sa iyang kahubog, butan kayo ni, magduko ra pirmi.
Iya dayon kong suguon. Linda, apasa imong nanay ikaw? Di na ko mangutana asa si nanay. Kibaw na ko asa siya mo anto kung mulaya sa amo. Usahay sa ingig agaw ug mga paryente. Usahay atupod sa langob, duol sa sapa. Namgoy langob duol sa sapa nga among kaliguan Papa Joe. Diatong tungura, dito sa sapa si nanay. Naglangoy-langoy diyang akong naabtan. Nay, papuliyon ko no kang tatay. Matud pa, nako niya. Nikawas din si nanay sa sapa unya nang lakaw mi pauli sa amo. Di man po siya lisod na pason kay mukuyog naman po siya dayon. Pagabot na mo sa balay, nanay pagkaon sa lamesa. Nag-aso-aso ang init nga utan nga giluto ni tatay, giparisan og kanon nga humay. Mao to mong kalipay Papa Joe. Simple ra kayo. Diyang nag-high school na ko, akong giprangkahan ang akong tatay nga unta, dili na siya mo inom, kay ganahan gyud ko nga makahuman sa high school. More na damgo na ako nga makapaso sa stage. Sige Linda, di na ko mainom. Akong isaad nimo nga di na ko mahubog, samtang nag-eskwela ka. Matud pa ni Tatay Jaime. Bisan akong nanay di makatuo nga tumano ni tatay ang iyang saad, pero abin mo Papa Joe, wa na gyud ninom si tatay sukan niadto. Naningkamot siya taman og panday og mga balay, kung way magpapanday ato siya dagat ug ang iyang mga kuwang sudan, isudan namo unya basta nay sobra ibaligya ni nanay. Sud sa 4 ka tuig na ko sa high school, wa na gyud mainom si tatay. Pero sa adlaw sa graduation malipayon kay ko, kay nakabot na nako ang akong damgo. Silang tatay ug nanay ang mo-escort nako sa stage. Pero samtang naglinya nami nga mopaso sa graduation, si nanay ra ang naasa kong tupad. Sige mi pangita asa si tatay kay magsugod nagpaso. Mao pay pagabot ni tatay nga nagsusapinday sa kahubog. Noon sa mga Jaime, uy, nga graduation mo ta si mong anak. O magkakapaabot nga mahuman og paso. Lakaw nga dukaw, ayaw nagpaso kay nagpakauwaw lang ka. Kamera si Linda mo paso. Matud pa sa kong nanay dungan sa pagtukmod niya kang tatay sa daplin. Pero gigunita nako ang usa ka bukto ni tatay. Halitay, mupaso tabi sa gubog ka. Gunit lang sa kong bukton. Matud ko pa sa kong amahan. Nismile akong tatay og ningon nga buutan ko no kay ko nga pagkabata. Ako po siyang gitubag nga mas buutan ang akong tatay. Kaya usalan na ako kahangyo nga di na siya moinom para makaskwela ko high school, nitando siya gituman pa rin niya ang iyang saad na ako. Bitaw Sheila, nag-celebrate lang ko kay nalipay kay ko nga nakagraduate atong anak. Matud pa sa hubog na kong amahan. Wala ko'y plano nga muskwela pa og college kay kibaw ko nga taas na kahit ang damguha para nako. Ultimo gani pagpangitag trabaho, lisod man gani. Motong diay nangita og katabang nga taga Cebu ni sud ko pagka-maid. Muna inungdan nga naabot ko og Cebu Papa Joe. Dito nagsugod nga narang-arang na ko tan-awon kay naa naman ko ikapalit og sinina ug ang ubang gamit nga pangdalaga. Nalipay pug ko kay makatabang-tabang na ko nila ni nanay ug tatay ug sa ako ang mga manghod. Isip ka magwangan nga anak para nako akong responsibilidad nga matagan og nindot nga kinabuhi ang ako mga manghod. Unang sweldo nako akong gipada sa amo. Naghatag jud ko og instruction kang nanay nga mamalit og humay nga puti kay para humok kanon. Mao mo ganahan kaayo namo sa una. Malipay nami og makakaon nami og kanon nga humay kay pwede namong kanon maski walay sudan Papa Joe. Pila ka tuig kanila bay malipayon ko nga nakagraduate sa high school ang nagsunod nako nga manghod nga si Lalay. Congrats Lay, nalang unta ko ihangyo nimo. Salamat manang unsa may hangyo nimo, tubag pa ni Lalay. Ikaw na pud ang gasto sa nagsunod na tong manghod bi kay magminyo nako. Matud ko pa. Nakalitan si Lalay pero nisabot ra siya. Nisaad nga manabaho dayon para mao na sa imong gasto sa among manghod. Sa kung ang akong nahimong bana nga si Elias, pobre ra pod ang gikan sa manako. Sa tinuod lang sa una namong ilaila ni Elias wa ko magtuo nga pobre ni. Kay maayo manamit. Long sleeves gyud pirmi unya nakaslacks o nakaambil gyud. Ang buhok kay pilit kayo sa pamada. Gwapo si Elias kay taas og ilong, gamay og naong unya magdala-dala pa og attaché case, murag abogado Papa Joe. Elias, unsa lagi trabaho nimo nga pirmi man ka magpostura oy? Pangutana ko pa niya. Ako? Salesman ko, tubag pa ni Elias.
Nalipay po ko kay nakaswerte kong lalaki nga nakagusto nako. May trabaho unya, guwapo pa gyud. Ni pauli mi sa Bohol aron mapakasal si Elias Papa Joe. Pagkuman sa mong kasal, namalik mi sa Cebu ug dito sa probinsya ni Elias na siya nasunod nga yuta sa iyang mga ginikanan ug gipatukuran ni Elias sa iyang mga ginikanan ug balay nga ginama ra pod sa kahoy, ang bungbong kawayan ug ang atop kay nipa. Pila na may kabuan nagtipon ni Elias ug ako na matikdan niya nga wa man day siya mobalik sa syudad aron mo trabaho sa iyang pagka salesman. Nara siya pirmi sa mua o magsilag higda-higda. Way trabaho, wa lang po may bugas nga makaon. Kundi mihatagan siya mga ginikanan, di po may makakaon. Dito ko nakaingon sa kagalingon nga di yun ay maayo magdali-dali og hasmag sa lalaki, abi kay gwapo, posturado kayo, unya magdala-dala og attache case, dato na o arang-arang na. Wag yun ko ebidensya nga tinuod siya nga salesman. Gawa sa iyahang itom nga attache case. Wala naman siya nilakaw. Wala ni trabaho. Asa ba'y salesman? Wa naman may makaon. Pila ka adlaw namong tipo ni Elias na diskubrihan nako nga ang kamaturan sa iyang pagka-immature. Pinangga kayo siya siyang inahan o gamahan kay sulong anak. Wa kuno kini nahuman og eskwela. Nilagag Manila para mo trabaho. Ang iyang pagdagan o iyang padagan nga salesman kuno siya. Sa asa? Wa man ihatag og kwarta sa iyang mga ginikanan gani Papa Joe. Dihang ni mabdos ko sa mga anak ni Elias, ang mama niya ni ato dayon sa mua og gikasaban si Elias. May pagmananggot kay Elias, naida kang lubi dia naida kong yuta may pagmananong kag mais. Ay sig salig na mo kay mga tiguang nami. Paningkamot kay nana kay umabot nga anak. Matod pa sa inahan ni Elias. Naminaw man po si Elias yung mama og nananggot og lubi. Pero mao na, di matiman og saka ang lubi kay magsigilag kahubog. Ang iyang tuba, siya ra po'y mo inom. Pero og di mahubog, mananggot man hinuon pod. Buutan pod siya, diri nako Papa Joe. Di ko makatuo nga ang history sa kong tatay ug nanay nahitabo na pod nako. Murag maorag itong istorya aba. Pobre kay mi, akong bana nga si Elias, buutan pero pala hubog. Unya ako gusto ko nga mulaya sa amo, pero asam sa kumuadto nga wa man ko'y kadugo sa ilang lugar. Taga Bohol ba ako? O dayo rin sa ilaha. Liso na kay sibat kay ang Bohol baya porting dakua og pliti. Wa man gani ko'y kwarta kapalit og bugas, pliti na bakaha. Ang akong anak nga si Josephine, nga si mana pa lang niya to magsighila kay di na ko mapadede og tarong. Mukalit og abot ang akong ugangan unya mga saba namo. Nagpariyar mamong Elias, nisuds kami nyuon nga waso na huna. Anong sige mo naghilak si Josephine? Nagpaminaw rabi ako ninyo. Kada hilak sa bata, lilion ta mo. Kamong duwan ni Elias, nagbubuwal na yung baba niyo katug. Ang bata, nagbubuwal mo hinilak. Ako ni ko ang bata, dado na ko nis balay. Wala namin nahimo si Elias, diyang gipunit ni Mama Josephine o gidala si Ilaha o di nun layo ilang balay kay naraman sa unahan. Pagkagabiin niya to, giyato na ako silang mama ang bata. O nga niyaman ka, pangutana pa sa mama ni Elias. Patutuyo na ko si Josephine ma, tubag ko pa. Unsa? Karon ka pa ka na nagpatutoy? Ay na lang, kay gipalitan ako naglatas-gatas. Ayaw na naghikapa, kay may pagkatuog na ng bata. Nilakaw lang ko kay kasabaan mo ko sa mama ni Elias. Pag-uli na ko sa amo, si Elias na pud ang akong gipahimutan. Hoy Elias, kuha tong bata dito ka kay gimingaw na gustong anak. Yugyug ko pa, nga to kang Elias, kay kasigirag katuog. Sagdi na to si Josephine Kaya si Josephine sagdi ito dito, giyatiman maputon lang mamag papa. Di pa ka anak, pwede na ka magbuntag katuog. Igol lang ko sa pangpangupaw. Usam na ko nasudlan, Di man nung kayo lisod kay wa man may gibayran nga balay, wa sa may bayad sa kuryente kay wa man may kuryente. Lamparara among gamit. Among problema gyud kay bugas. Unya hatagan man po may bugas, pirmi sa ginikanan ni Elias. Na mga panahon nga maghilak ko kay gamay pa si Josephine akong adtuon sa balay ni mama. Shh! Ayaw pagsaba-saba Linda ha. Kay bag-ur yun na nakatog si Josephine. Madlong pa sa mama, pag-aksyon ako hawk sa anak na akong natug. Ako inahan pero di ko makahikap sa akong anak. Mupauli ko sa mua unya awayon ako sa Elias. Inig-away na ako sa kumbana, mudayon niglakaw unya iniguli, hubog na kayo. Inig kahubog, mudayon naglapa sa karniro. Mao nga, nasundan din si Josephine. Ipanganak na ako ang ikaduha na akong anak nga si Ramon.
Dito nagsugod na po ng laing kalbaryo nako kay imbis maningkamot si Elias o pangwarta, ang iyang mga sanggutan di na madumdum kay magsige nagkahubog. Usa ka buntag niya nagingnan ko sa akong silingan nga nakaibaw ba kuno ko nga nangharana si Elias sa balay sa kadalaga nga dayo pod sa among lugar. Usa na ko pakibaw nga kadlaw nang muli si Elias. Dako og tiyan niya to, mabdos ko ni LV ang amo ikatulong anak. Tungod sa kalagot akong gibubuan og usa ka balding tubig ang ulo ni Elias samtang natug. Nagpusga-pusga kini nga nibangon og nalimungawan. Nagulan Linda, pangutana pa niya. Di kay ulan, bagyo gyud ug hapit na matumbay mong balay. Nako pa dayon kuha sa sundang unya, gitigbas nako ang haligi. Oy. Ay nagtigbasa ng haligi, kahoy ra biya na. Maputol gini na, mahugno gyud ta diri. Narabatay mga bata. Nagkabuang og pugong si Elias nako. Kay nidot na gyud ang sundang og natunga na ang tinigbasan sa among haligi. Hanggaw gyud kang tawhana ka? Ano nangarana man kuno kang minyo namang kandako? Imong mga anak nagpusot-pusot imbis timanon nimo kining imong sanggutan, namiga naman nung ka. Bantay ka lang gyud makapanganak ko. Biyaan ka, mupauli ko sa mga sa buhol. Siyempre di madlok si Elias ako ang mga gulat-gulat niya kay kapilan na nako nagisulti nga layasan ako siya. Niya itong ipanganak si Josephine, unya giko siyang inahan, ako siyang gihadlok nga kundi niya makuha pagbalik si Josephine, mulayas ko pero wa mahitabo. Kaya nabuntis ko kang Ramon, hangtod nga nabuntis na po ko kang LV, sige ko hudlat nga ako siyang biyaan. 9 months old na si LV niya itong diyang wa, nagyo ko magkakwanta kay padayon gyapon si Elias pagpangharana sa kadaladaga nga maabot sa among barangay. Ako na rin mawawan kung mabalita ang mga tao nako. Nganinot ko no kayo tingog mo kanta si Elias. Pugnaw ko no kayo o pinakurug-kurug samtang magkusko sa iyang gitara. Kabisado na sa mga kabaryo ang kantahon ni Elias inik pangharana niya. Kundi mga kanta ni Eddie Peregrina, mga Matt Monroe ang iyang mga pisa. Usahay Tom Jones ug Frank Sinatra. Nindot kay tingog si Elias, nindot pud mo isista. Unya ngayon po kayo kay gwapo manunta ang akong bana. Labi na og magsulob siya. Siyang paborito nga slacks nga ambil, long sleeve unya pilit kayong pamadas sa buhok. Bahala naggwapo kay Elias, biyaan gyud ka. Matod ko pa sa akong kagalingon. Giyato na kong amahan ni Elias ug nangay ko kwarta niya para ipliti sa barko. Biyaan nimo si Elias Linda. Pangutana pa siyang amahan. Ang amahan ni Elias ang pinakabuutan nga tao nga akong nailhan. Walay labad, di masuko, mapinanggaon ug masinabtanon. O pa, mubiyan ako diri kay di nako kaantos. Dadon ako si Ramon ug LV, kamunlay bahala ni Josephine. Tubag ko pa. Gipugan pa ako sa kong amahan nga si Elias. Iyaw ang giingnan nga magsinabtanay ko numi. Hatagan lang sa kuno na mong pasensya si Elias. Pero ako siyang gitubag nga gibuhat na nako ang tanan. Pero way kausaban si Elias. Dagan naman to siya mga anak pero murag bata gihapon ng unang-una. Mga 2 years na si Ramon ug si LV 9 months lang. Nagsambilay na ko sa kong bag, sa pikas kamot nagugos kang LV unya sa pikas kamot nagkupot sa bukton ni Ramon. Ang inahan ni Elias nagsigig yaw-yaw sa kasuko sa iyang anak. Elias, bangon diha. Layasan na ka Linda muli nagbuhol. Pungi si Linda, matud pa sa iyang mama. Pero ang bana naghigda ra sa banig. Isang punga ng iyang naong, so sa kabukton, unya nagpiyong ang mga matangan nitubag nga. Sigdayan na siya mo may ang gusto niya. Pero may niyang gihudlat na akong mulayas-layas di palayasa. Sus nakatuwang ako mga luwa sa kalagot kay wa yu ko pugni. Kinsa man tayo gusto mo lakaw nga ingon ato kalisod ang kahimtang. Nga duha ka buok gagmay bata, unya akong kwarta igo ra ipliti. Gusto naman ako magpapugong pero wa ko pugni sa kong hanggaw nga bana. Mo to papadyo nga nadayunan yun ko paglayas. Wa na ko masayod og yun sa akong pagabot sa buhol. Basta nakauli gyud ko sa amua. Ug gidawat raman pug ko sa akong mga ginikanan. Ang akong mangod nga si Lalay nga maayo na pagkabutang mo iningon nga adton lang ko sa ilaha kay siya rin mo gasto sa akong mga anak. Okay na ko sa akong kahimtang nga nakabalik na ko sa amo. Kampante ko sa yutang natawahan nako kay halos kadugo nako ang mga silingan. Kauban nako ang akong pamilya ug wa pud mi magkalisod-lisod. Kay nitabang pod ang akong usa ka manghod nga nakagraduate na og college unya maayo nagtrabaho. Pero si Elias, paglabay sa 3 ka buwan kalit lang nga nibuto sa mua sa buhol. Niya ko Linda kay gipapas ka lang magpapan nako. Matod pa niya.
Taas kay pride nga imbis mangayo lang unta siya pasaylo diretsong ug ang kuno niyang kagustuhan niya nga pag-apas namo gipasanginlan pa ang iyang mga ginakanan. Sa tinuod lang, way kabutangan akong gibating kalipay pagkakita nako ni Elias. Walay kasayuran akong tibok pamilya nga kada gabi mag-ampo ko nga unta. Ang pason ko ni Elias, gimingaw na kay ko niya. Lahi ra gyud di ay ug mahigugma ka sa katao. Di mga time nga gusto na kong mubalik na ni Elias sa Cebu pero mauwaw mapug ko. Kay ako'y naglayas-layas, unya ako ra po'y mubalik. Mga pag-apas ni Elias namo, wa na kong nagduwa-duwa pa o nikuyo ko niya balik sa Cebu. Pila ka buwan ang nilabay sa akong pagkaibalik, sa among panimay ni Elias sa Cebu, nabuntis na pug ko sa mong ikaupat nga anak. Nga si Isa. Unya, nasundan pa gyud og laing batang lalaki nga si Miguel. 5 nakabuk among anak. Medyo nag-mature naman ni noon si Elias, bisan og mahubog yapon, pero at least di na mangharana. Wa na mud kayo siya o wa na kay nauso ang harana niya tong higayuna. Ni salamot nami og kalisod kay upat ka buk among anak, unya ang pangwarta ni Elias mananggot ra gyud. Pobre ra gyud kayo mi, mga kaon lami og lami-lami ug moadto mi sa balay sa akong mga ugangan. Holy week ato naglutog bibingka nga akong mother-in-law. Ang akong upat ka mga anak nangadto dayon sa lang lola kay gusto lagi nga makakaon og bibingka. Ihatagan sila 2 ka buok bibingka sa lang lola kay patunga lang kunon lang upat. Kana day lola napamay dagan sa kabinet. Matud pa ni Ramon. Aw, ayaw nagilabti. Kay kan Josephine tubag pa sa ilang lola. Ang gitaguan siyang lola mga napo ka buok bibingka kay ipasnacks niya kang Josephine. Unya sa laing upat niya ka mga apo gipatunga ang 2 ka bibingka. Nakaingon ko nga nalimot man siguro sila nga pareho ra niyang apo tanan, silang Josephine ug upat ka mga bata. Pero lahi ko sila tinagdan, pinangga gyud nila si Josephine. Dagan pa mga pangitabo nga makaingon ko nga di gyud pihig tali nilang Josephine ug sa upat ka mga manghod. Dili na lang nako mata sa tagsa. Di na pud nako sila mabasol kay nagdako man si Josephine nila. Gitrato nila nga murag ilang anak. Di lang malikayan nga masakitan ko para sa upat nago ka mga anak. Tulin nga ng labay ang mga katuigan, Papa Joe. Nagihay nagpanagko ang ako mga anak. Si Josephine bisag wa siya magdako sa amo pero nagtubo nga maayo kinaiya. Butan siya mga manghod ug matinahuron na ni Elias. 3rd year high school na si Josephine diyang kalit nga niabot sa amo si mama nga naghilak. Nawa si Josephine, nawa po di mga sinina. Matud pa ni mama. Nakugang lamintanan og ipangita na mo si Josephine og padung na unta mo report sa kapulisan diyang dunay niabot nga tao sa mua. Ang inyong anak nga si Josephine nitipo na sa mua. Matud pa sa magtiayon nga darana. Nakailarami kay kasikpit baryo ra namo sila. Di ko makatuo nga kabata pa sa mong anak. 15 years old pa running 16 nakigtaban naglaki. Sa laki pagyud nga mas maguwang ni edad, halos katunga siyang pangidaron Papa Joe. Nagila kog taman og giatubang si mama. Mao na ni ron ma. Abi ko bagi bantayan nimo si Josephine. Nitugot ko nga adto siya ninyo. Kay abi na kog mas nindot na iyang kaugmaon kay pinangga kayo ninyo. Pero murag nasubraan ni pagpangga. Nganong nisugot mo nga maguyab-uyab siya nga kabata pa niya? Naman tayo day nakalalaki nga batanon nganong dito man siya sa tiguang. Hinay ang tingog ni mama nga nitubag nga dili pa man po na tantong tiguang si Bong. 30 kapin pa man na iyang edad. 30 ang lalaki, 16 akong anak. Dili gyud ako makadawat sa among giapas o di may makadawat mong among giapas si Josephine sa balay sa mong lalaki. Among kuhaon, dili na mo gyud mukuyog si Josephine. Wa na lang na pugsa kay sigurado naman gyud nga naanay na itabo nila. Musalamot lang niya kaguba ang iyahang dungog. Human akong away sa mama ni Elias siya na po na akong gitubang. Unsa man, abi man akong maayo ang kugmao ni Josephine sa mga ginikanan. Kay mapaskuelan lang college, wa man lang gani ka graduate og high school. Tuwa, nagigtaban sa laki. Yaw-yaw pa na ako. Nga to kang Elias. Unsaon man nga, mga tiguang naman sa mga magpapa. Gilipat raman po din ang Josephine. Mura na itubag ni mo, aman kang dako. Wala kay panglantaw sa kayuhan sa mga anak. Mag-high school na si Ramon, wag po kay klarong pangita. Nagsali ka lang sa imong mga sanggutan nga, di pa yun mo matarong kay sigag inom. Ugma kung minom kay Elias, mulayas ko din eh. Muli kong buhol, biyaan ta mo. Mayo kay, dagko namang mga anak na to. Kamu ni bahala din eh. Abi ko pag naminaw si Elias akong hulga.
Pero pagkagabi nawa na pud og tuwa siya mga amigo nagtagay na pud. Unya hapit na buntag ni pauli nga hubog. Akong ipamutos ang mga sinina kay mulayas na gyud ko. Ang upat ka mga anak nako sige pugong. Sige ingon nga ayaw ma, ayaw mi biyai. Nihilak pa ang kamanghuran nga si Miguel kay gusto siya mukuyog pero hugot gyud ang akong desisyon. Di ko magdaog bata. Sige bira sa akong sayal si Miguel, si Isa pod, sa akong bukton, samtang si Ramon ug LV na ginanaura sa suok. Asa man ka malinda, pangutana pa. O asa man ka linda, pangutana pa sa hubog na kumbana. Muli kog buhol, di na ko mabalik nimo. Kinatong mga anak, inigpanagkuan nila, sila rin mag-igo og mangita sa ginahan. Basta ako Elias, napunan ako nimo Gibasulan na ako nganong ikaw pa'y ako naminyuan. Dili unta ikaw nga man sa kong mga anak nga usa ka irresponsable ug palahubog. Sige na magbinirahay sa akong mga bukton sa kong mga anak. Niapil paghawid si Elias nako kay di ko na siya musugot nga mulakaw ko. Ingon manggug ka kahapon ninda nga ugma kuminom ko mulayas ka. Mo bitaw na dali kog inom pagkagabi kay karon di na ko pwede mo inom. Nakasabot ka, Linda? Ako naman ninuon na makasabot ni samot ang kalagot ang Elias. Laog yung kagtuba Elias Biyaan ti ka Buhi ko. Kay aron wa na ka. Wa na ko diri magtagbaw na kag-inom diha. Paglumos anay mong tuba. Nako pa dalang wakli nilang tanan. O nilakaw ko paingon sa muang kusina. Kay naa dito nga kong gamit nga dalhon sa akong paglayas. Pero sa akong pagdali-dali, wa na ko makabantay sa akong gitumban nga among sahog nga kawayan. Nakibaw ko nga gabuk na kayo tong among sahog pero amo ra tong likay-likayan. Dili mi motunod dito kay kahog noon naman. Wa na ko makabantay sa buslot sa sahog ug mao gyud ang ako natumban ug wa na ko kagunit. Nadiretso ko kahagbong sa ubos sa silong. Nagaguroy kog taman sa ubos, dagan kay kog samad ug garas sa akong bukton. Paa ug batiis kay nasangit man ko sa mga lipak sa kawayan. Unya nga akong lubot na untol purting sakita. Ang last na kong nakitaan mo si Elias nga nagdangan paingon nako ug nagsunod pod ang upat namo ka mga anak. Sunod akong pagkamatngon og buot diha na nako sa hospital. Ila kong gidala kay nakuyapan ko. Na-admit yung kong pila ka adlaw kay naay bone dislocation sa akong sa akong tiil ug di pa ko makalakaw. Wa na ko madayon og layas kay na hospital naman ko. Abi na ko mabaldado na ko Papa Joe. Si Elias wag yun mabiya na ako. Iya kong hungitan og pagkaon Papa Joe. Tabi di Elias, tiil rin na balik na ako, makahungit pa ko. Ay sige hinilas diya. Singhaga na ko siya pirmi kay di nagig ko makalimot sa iyang siya mo'y nakaingon nga nung nahug ko. Kay sige kog sugo niya nga ayuhon ang buslot namo nga sahog. Naraman na tayo mga tanong nga kawayan pero tapulan jud kayo siya. Unya-unyaon lang, hantod nga nahug na lang ko. Pero wagin mo sukol si Elias nako. Sige siya pailob nako. Hangtod nga nakauli nako sa amo. Nag-crutches ko kay di pa man maayo kong mga tiil. Mao nalay akong kakurat pag-abot nako nga bag-o na ang among sahog. Green pa kayo ang kulor sa kawayan. Timaan nga bago pagyud naputol ang kawayan. Gilisan ako tanang sahog na to Linda para di na ka makaingon nga tapulan kay ko. Matod pa ni Elias nako. Di lang kay sahog ang gibag-o ni Elias. Hasta na po niya binuhatan. Wa na sad siya mo inom. Wa na mahubog. Gimaintain na niya ang iyang sanggutan. Kung gihanap po siya magtanom-tanom og mga kamunggay ug uban pang mga utanon nga naas among nataran. Kinahanglan pa diay nga mahug ko og mabalian usa pa makamata si Elias sa iyang mga responsibilidad. Dili mi dato pero yutaan siya. Dako man iyang sunod nga yuta sa iyang mga ginikanan. Muna'y rason nga nakainahinay gyud og pag-eskwela siya sa among mga anak. Sa pagkakaroon, professional na ang upat nako ka mga anak o mga tiguang namin ni Elias. Si Isa o Miguel parehong mga nurse. Kanang magkatapok mi makinatawanay sila kay ugwa pa kuno apasa ni Elias ang ilang inahan paglayas nako sa Bohol. Wa kuno unta sila na tao. Wa untay nurse nga tigmonitor sa BP o blood pressure o blood sugar namo ni Elias. Walay perpekto nga pagpuyo, walay perpekto nga pamilya. Usahay mga laksot ng mga pangitabo. Doon ay rason para magbunga og maayo. Sa pamilya, dili malikayan nga doon nagikagubot. Ang mga igsuon, mag-away, pero at the end of the day, sila ragyapon ang magtinabangay ug magminahalay.
Daghang salamat Papa Joe sa imong pagbasa sa akong istorya sa gugma ug pamilya. Kini mong tigpaminawan nga usa ka senior citizen na, Linda. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang